Gikatakdang mahuman karong adlawa ang Cebu City Department of Engineering and Public Works sa pagpaglimpyo sa mga lugar nga apektado sa sunog sa Palma Street, Barangay San Roque. Giadam sab karon ang reblocking plan sa 5,300 square meter nga property nga apektado. Dulaan sa 300 ka mga pamilya ang nawadan og panimalay human sa sunog nga miulbo ni atong Biyernes sa hapon. Matag usa ka pamilya dunay makuhang 10,000 pesos nga tabang gikan sa Cebu City Government. Mukabat sa 500,000 pesos ang gibiling danyos sa sunog.